ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagsaba ka matarimwaran, tataba daw. Papanam ka day. Ada kaming kontrata kanila kay pensyonado. Hoy, nadamag ko ang nabiit mo pa'y analpas ti kontratam kin ni Tomas. Sabali maninday ta. Wain kwarog, nagaburan ngamin yung taltalon da ini nagtudo iti napigsa. Nukasta, sikat ti mangikat kadagiti na igabawr. Wain kwarog. Ala, mapana ka, tapno daras sa malpas ti kontrata. Sige, itataba daw. Nay, adumot ti kwartam apagsugsugal mauna na tuyang. Kakaiso na anaala ni Badong ko titangdan na nagkontrata. Anya, pagsugal mo titangdan ni tataba daw. Pagpuunak laeng tapno umadaw. Kasano ngay numaabak ka? Sa anak amaaba. Nangabak to pa'y idikalman. Amo ka din ni tataba daw ngay sugsugal mo titangdan na. Saan ko nga imbaga? Sigurado nga agung numaamuan na. Agunget mo't gayam. Apay nga roda ka na yun ka dito'y sugalan ngay. Ha? Di kagbidot amang ibagakan kwa na kwaraw. Saan ka di nga imay ni Mari tuyang di Twitter sena, Maray? Saan mo't Maray? Ngam nakita ka limabas itay bigat. Kunan ni Kuwarog ang makisugsugal ka no ti kumari ta. Makisugsugal. Nangalaan na ngay iti isugal na. Ay tangdan sa kanumot ni Pari Badong. Ang mga nusaan nga mo ni Kabadaw ngay sugsugal ni Marito yang ti kwarta ngay itid na kankwana. Ay, daytan ti madi nga aramid. Ti agsugal. Madiday dyan na sumok na. Ado ti manugal adi na maarami ti pagrebagan na iti balay na. Ay, nakunamon, Maray. Adang agpay sumangliway iti trabaho na. Nusugal, ti into na rin na. Mabisbisinak, nga mawan mo tao dito balay. Kaya ngayon nga tanituyang ka. Nay, adda ka mo't gaya mga Badaw. Apay napadam. Awan ka mo dito'y balay, di simbang putak. Napanak gimatang iti meriendaem, taamok amabisin ka. Nasaya at may, tamabisina ka. Awan pa'y mamerienda, iya nagtrabaho at. Mala, mapantang harudan ije kusina. Anya ti kayat mau, kapay wano soft drinks. Yay soft drink sign, tanay, nagpudot. Nagsalimuot ti panaway. Mala, mabiit lang nga raw. Anya ka di ti pakakumikumam, takanayon ka apumanaw, Maray. Di talaang matmaray. Diversyon na kunada. Saan mo't ajay panakibiyang? Hanggang madisamot tan tinasumok mo, Marituyang. Uwan nga rod Maray. Di ka pa'y una umay dito'y tirsinak. Saan ama di day tao ita makaayaw. Naragsak kami ijay nga agkla-classmate. Na, Classmate? Apay, agad-adal katakunam a classmate? uwan nga rod Marituyang. Di mo kunaan nga agad-adal ka. Okay? Classmate iti baraha. Na. Sigay, panawan kayo pa'y dito'y kukumbaray. Babayaw. Nasumok nan sa matan ti agsugal. Awisan ka man, pari ba daw? Aginumta. Saan ko pa'y mo't analpas ti kontratak, paray? Saan ko amaala ti tangdan kaw? Nujak pa'y nalpas ti kontratak. Nagbalbaliw kan samot ton paray. Di ka mo makininom ka na kamain. Makiinumak tao, inton malpas ko ti kontratak, paray. Uray siyak tumay, ti gumatang iti inumun tayaw. Namnamaak day ta paray. Ay, kailiw na ka, akainom. Tanag mo na ya, paray. Uray mang parti akto iti kaldaing, apag sasangwan tayaw. Ay, day taman. Mabalin la ko mga umay katulungan iti kontratam, tapno malpas adagaos, katagpartikan iti kaldeng. Ay, mabiitan, paray. Sumagmamanulangay, ngal daw. At da ka man dito itong itan, nana. Uray sika. Ada ka mo dito'y kwaraw. Ang sana ka makitong ay. Apay nga rod nga da ka. Kaya't mo asawan, umay ka lang agmulagat di tao.
Da kayo iti boundary iti kabildatan kan sa balya barangay. May pari ti agtong iti ti masakupan ti kabildatan. O di agpaamyanan kami nga raw, tapno saan amasakupan ti kabildatan. Ay, alay, kakadwa! Agpaamyanan tayaw, tapno awan karbangan ni Kwarog ang mga nawa katatayaw. Nagkapuam ka day, awan kamot itay dito barangay hall. Napanak iti pagsusugalan iti boundary. Ah, May sa ijay ni nanatuyang nga makitungtong ay una yan ni Marito yang nukasta. Talaga amapan makisugsugal. Wan kagawad. Naminano ang nakita ki jay. At dada pa iti boundary. Ang amidimbaga ka may parit tagsugal iti masakupan ti kabildatan. Di mendenda iti banda ti amyanan. Paymanta, yawag tayo man iti kapitan ijay abanda. Kanayon ijay ni nanatuyang. Intun namnamain na adandanin agawid ni tata ba daw? Agawid mo tayo. Ay, kaasimat ni kabadong nukasta. Ibagak kumangkin ni tata ba daw, hindi nagsabat kami. Ang maamakak. Amangan nubugbugan na, ninanatuyang, numaamuan na. Pengay, malamay ngam nakarikap ti balay. Nabanan nga ta ni Tuyang. Nabanog kin mabisina kan. Ay, lukata man tiri daw. Mapanak man dita kusina. Anya nga ta tinaluto ang makanaya. Lukata man dito yung kaldera. Hawan mo tinaluto ang makan. Ay, hinak man pa uminaw. Ayun na yan. Pati danom awan. Sa pamakain inumak una yan. Ay, ina man lang makiinuman ni Tatersina ni Marikwanang. Ang mga nuad da ijay ni Tuyang. Nay, si kamot ti masabat kumaray, papanam ka day ka maluman. Agvi-video kay dadita ayan ni Marcia. Ay, umaikan, tamapanta, maray. Video kay? Ay na. Mala, inakpay man nga rod kumanta, sakbay nga agawidak. Awan pa'y mat siguro ni Badungkaw. Amangan no inton madamag na, kat umay tumat ijay pag-video kyan. Kasta nga tamaray. No madamag na siguro nga da video kay, umay mat siguraw. Mala, intangarudan maray. Saan kun adinagas ni Marikwanang, tawan mo't ijay balay na. Umay tumat siguro inton madamag na. Sumarunun to siguraw. Mala, intangarudan, takayat ko ti agkanta. Awan mo ni Tuyang ko dito Tersina maray. Di mo ka din nakita tinapanan na. Awanak itay, kabadong. Kasangsangput ka, ta adda na panak. Napanan nga tan ti sinalbag bagitan. Sa pinabambanugak. Ay, lakwan na man nga ron ti tinapay kanda ng maray. Tamawawak unay. Ay, hun mabiit laang tamangirwarak. Oh, atoy kabadong. Uminumak pa'y. Tamakain inumak una yan. Ay na. Ay. Kaut, Una yan. napanan ngay manan ni Marituyang. Taapay nga awan iji balayaw. Diyak nga rod ang mumaray. Kasangsang pu'y kumait. Mabisina. Midilo katak ti kalderaw. Awan pa'y pulos na lutaw. Ay, una yan ni Marituyang. Tadi man la nagluto, ma. Dahita nga raw, ti pakasurunak maray. Napanan na nga tan. Nakaumay ka may tataba daw, katnay, sumip ngitay. Awan ka di dito, inituyang ka. Ha? Abay kong mga umay dito ni nanatuyang. Awan mo ni Maribanang dita balay da. 5 ba si tay? Ngamjak mo di na magnupapanan na. Sa awan pa'y naluto iji balay may. Mabisbisina ka na nagapo iji trabaho. Nay, abay ngay. Napanan ngay ni nanatuyang. Oy, ang mga nuadamot dakas na napasamak kan kwa na. Alimang nga rod ko araw, tainak man sa pulain. Ay, sabi na banbanuga ka. Ay, masyana kun kan katataba daw. Iso ngay bagak man lang ang tipod na. Ha?
nakitak ideal daw ni nanatuyang. Nakakita am ngay. Ijay sugalan tataba daw. Sugalan ko na. Aging gaita nga oras. Kuha. Ay, saan mo ibagbaga kininanatuyang asak tinakaamuan niyaw, makisugsugal? Ay, kasanon na impabak na ti kwarta nga daking kuhana. Kuwagayam tata. Agpabidyo kinimara siya ita. Ang mga nuad da ijay ni nanatuyang. Ay, agyaman ako ga. Mapanak man ijay balay ni Marcia. Isungag pa iso ti agkankanta. Uray ko man nakaluton, sagbay anapan ditoy. Kasken ni Maribanang. Ay, agoray ka man. Umay ka man ditoy! Ito ba mabasata? Kwa ba daw? Di mo iguyot, di maka. Masagsakit, anak. Ay, talaga masaktan ka. No di ka sumurot at tatalugad. Batang di, Mak. Ibatan ka malagay. Anay. Uray, akla na patugaw. Ay, sinalpag ka. Inbabay, nak. Darasan, tagawitan. Ijay tangag sarita. Apay ang makapungtok ni Pari Badong nga imay ijebalay da Marcia. Imay di balay ko itay. Birbirukan na ni nanatuyang. Gaputasan pa ang nakalutaw kat mabisinin na tataba daw. Ay, sos. Naibagakmatan kinitataba dong amapan makisugsugal ni nanatuyang. Nakisugal manan. Kunak man no naggapu ijebalay da. Iso nga inawis ko anapan kami ijebalay da Marcia. Wala kantay. Si kagayam tinangawis kan kwa na. Ti amok kat nakaluton, tamaluman. Uray asino mo't nga asawa Makaungay. No sumangpit ama bisbisain kat awan makan ama sangputan na. Ay, wenmet Mayat ti kakantaan itay ni Marituyang. Idinapan ingguyod ni Pari Badong. Ayan ti kwarta tangdan ko nakikontrata. Daytay. Sumong bat kay tilimpyaw. Ayan ti kwarta ko nak. Kwa ba daw? Anay. Di ka lang arodin nakaluto. Pati kwarta, insugal mau. Ay, demonyo ka. Ay, nangibaga nga insugal ka. No saan mo nga insugal? Ayan na nga raw. Iruar mau, no di mo kaya tapagtalawin ka arabrabi ay dito'y balay. Ay, pagkawanan nakmadahong. Di na ka di pagtalawon arabrabi. Papanak ngay. Ay, bukod mo aparikutin Hingga kay insugalan ti kwarta. Adi ka pa'y mo nakalutaw. Kanya itati kaninta. No di na kumaingguyaw. O di ijeta kumayan ni Marcia anangan. Tadamakan ni Jay. Anya. Ay, maray, pautangan nakman ititinapay nga ikapay. Si kalaang maray, ni Badong Mungay. Nagsapa na pan ijay ilay. Ijay kanun nga agar musar. Mapan kanu gumatang iti masida ijay ilay. Apay adi si katibapan gumatang. Di na kun ikan iti kwarta, maray. Impaabak ko nga mintinted na kwarta. Ay, impaabak mo nga main iti sugal. Anya nga ita. Ay, kunak nga min no umadaw. Ad-damot anaabak. Madi nga main ti sugal, maray. Awan na sayat nga itden na dayta. Italaan ami iris ko, maray. Iso nga ita. Ay, di na kun ikan ni Badong ko iti kwarta. Bagmantada ka dito'y batog yaw nga sagsagad na. Sa dino nga'y kumatiayan ko, kwaraw. Napan nga minti niliw dagiti pulis dagiti agsusugal iti pagsusugalan niyaw. Ha? Tiniliw ko lang? Una na. Adda na pan nagreklamo ka dagiti pulis. Tanatakawan da. Natakawan? Wain, nadamag da dagiti manugal tinagtakaw. No adda kay Jay, nairaman ka kumaan na tilew. Ay na, agyaman nakta sa anak anapan nagsugal. No inikanak ni Badong ko iti kwarta, ang mga nunapanak. Adda nga rat pagsayaatan na
Asaan na kang inik ka ni tata badong iti kwarta? Wan ko araw, kat manipo dita, sana ko na mapanagsukal. Agluto akida, iti ka nun may kinibadong kao. Ay na toyang. Naimbag kiti, tasaan ka na pan nakisukal. Kasano, no patisi ka, kat natilin. Ala sigay! Ditan, tinagyipusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junre. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdengan.